Gibawi matud pa ni Davao Oriental 2nd District Representative Chino Miguel Almario ang iyang suporta sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sumala pa kasama giingong gipaminaw daw sa maong opisyal ang mulo og panawagan day kasama sa iyang ging sakupan o sa mga katauhan kasamang iyang ging sakupan nga supak daw sa maong reklamo sa Vice Presidente. Batikos. Now mga kasama, unsa rin ato makuanik. So, kumbaga, nag-play safe na pod ang usa ka opisyal kasama sa politika. So, ang ato makuha diri mga kasama, ato ang observation ani is nag-play safe na lang si Representative Almario dito sa ato ang 2nd District Representative sa Davao Oriental kasama. Nag-play safe na lang siya. Ni atras na lang siya sa, di ba? At first, ni support man gud ni siya sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Moto, nangasuko ang katauhan, nganong suporta man ka nga kami full support yun mi kang Vice President Sara Duterte niya. Ikaw na hinoon as among representative, ang amo ang representante diri sa amo ang lugar, diri sa ato ang probinsya sa Davao Oriental sa ikaduhang distrito. Ikaw na hinuoy ni Alma diha karon, wa kami suporta. So mo to naka-receive og backlash mga kasamang opisyal. Mura nam hinuog na itoy ni sa katauhan, wala siya gyud ay kasama. So when in one although we are living in a democratic country kasama, bisan pag gapuyo kita uluyo or bisan pa man gapuyo ta sa usa ka demokratikong nasod kasama, naagud ay gihapon ang dominance. Kinahanglan ba gyud ay gihapon nato sundon kung unsa ang mayorya? Sundon man yun kay majority good, democratic country good. Pero anyway kasama, since we are a democratic country, naabot siguro tayo kaugalingong pananaw in terms o sa natad sa politika kasama. Namang guro tayo kagawasan, nagitay freedom of expression ko, natay katungkod, natay mga pagbuot, natay kaugalingong pagbuot kasama. So anong nagbuot na mahinoon? Siguro sa gibarogan ni Representative Almario karon, nakita niya mga ebidensya, siguro natimbang niya, wala ta kabalo kung wala ta nasayod, wala ta nakabalo sa kinatibuk ang picture ni ini kasama, pero mao to siguro mao ang atoan na lang pangaghap ani is na pressure pud siya kay basin siya pud ang dili mo uyon. Na peer pressure siya kasama kay mga kauban, kay mga BBM-an. So mo luko lang siya dito, mo mag-camouflage lang siya, mo apil-apil lang siya sa mga misuporta. Ay matusta man siya sa akong palibutan, ikaw daw palibutan og dili nimo kaalyado na.